Hola, mi amigos, mi amigas. Good day, good day, good day. Karon sa kanina video, isa mo discuss ta more on isa ka momentum indicator nga magamit nato sa atong technical analysis, no. Mag-read ta og asset na unsa atong tan-awon, like Bitcoin or gold or ato ang currency like PHP ana. So, unsaon ninyo pag add ani? So, add to mo sa indicators and then i-search ninyo kani RS lang, RSI ba ana. And then kita ka ni. So, click nimo na and then makakita ka og line na nag-add sa imuha sa ubos. Mostly sa ubos. No. Kani nga line nag-indicate ni siya og tulo ka areas. Naatay kaning sa ubos, kaning sa to nga kaning naay color ug kaning sa taas. So nakita ninyo no, ang kaning linya na sa ubos, napod siya sa to nga ug naa sa taas. Since momentum ang ato ang ginaistoryahan, ano ni siya, pag naa sa ubos ang presyo, ginatawag ni siya na overbought. Meaning, kung sa ato apang term, nag-sale, wholesale na presyo ba. Pero since momentum ni, pagpatong niya dire, meaning, kanang presyo na naa dire sa imuha karon, wholesale na. It means barato. No? Kaning nasa to nga, muni imuhang, kumbaga, sa momentum niya sa pricing, SRP, muna imong suggested retail price. Kung musulod sa ani nga area, ang momentum, gapasak, musaka, pwede mo baba. Pero, mo gani, di ta mo basa og indicator nga isa lang siya. Kinahanglan parisan gyapon nato siya like sa price action na imuhang gina gusto tan-awon. So, kani imong SRP and then ang sa taas ginatawag nila og oversold or mahal ra kaayo ang presyo. Like tan-aw nato ani nga case. Pagpatong niya dire sa barato or wholesale, ning saka siya gikan dire. Ang presyo ning kita po nimo ning saka po siya. No? Unya, do makita nimo pagbaba, nag-maintain lang po siya ani nga level. Kani makita nimo. Kani mong god, tanaw po ta dire sa ato ang since momentum siya, tanaw po ta sa trend nato, di ba? Let's say mo drawing ta ning mga trend line nato. Kana napod tayo mga trend na ingana. Di ba? Napod tayo trend na pababa. Di ba? Prices po, kita nimo pababa. Kani pasaka. So, moto katong sa ato ang previous video na natay supply and demand or support and resistance, diha nimo mailhan kung asa ang mga key points or key areas. So, tan-aw lang ninyo to na video na makita mo ninyo sa screen karon. Na-click ninyo og gusto pa mo mak-learn og unsa nang supply and demand. So, kani mo ni balik ta sa RSI or ginatawag nato nga relative strength index. No? And then, na po siya, gina-form na po siya og higher lows, di ba? Pag form niya og higher lows, prices nimo is on the same level. Then, that's the time gihapon ang mo decide ta na this is long or this is short. Oh, remember, ang tunga pa is on the retail price. So, it can go down or it can go up. So, it's a decision na imuhang himuon. But this indicator, gigna-compute niya daan kung asa ka na level. Like, for example, pag labas po niya dire, it means mahal na kayo ang presyo. Di ba? So, kani. Oh, tanaw ninyo ang line ha, ang vertical line na. Tanaw niyo sa ubos po, nara. Tanaw po ninyo ang price. So, sa nito po, pag agi kanya overbought,
oversold pag ikan oversold or mahal na kaayo ang presyo. Ning baba po siya. So gikan diri sa imong 9,200 ning baba siya og 9,000 plus 50 ana. And then ug makita nimo rule of supply and demand and resistance nara levels, di ba? Supply and demand, support and resistance. Ang imong previous resistance now karon nahimo ng support, right? Okay. So nahimo na siyang nanadiri ang ato ang demand zone. Baka itong mga sniping area. So same kani nga level. First test nag-create og higher high. Ana. So kani pod kani nga levels. Set na. No? Okay. Now, with the current kaning 1 hour na to, price na to 9459 sa BTC sa Bybit man ni adto sa Binance. Ayan. Binance. So Tether BTC USDT. So di na siya sa perpetual ha katong futures sa kato ni siyang BTC USDT lang spot trades. So ug tan-aw na to mo gyapon nagka-create gyapon ta og trend. Di ba? Kanya imuhang resistance kani turned support karon kani ang current. Now, duol siya sa level sa imuhang overbought. Tama ba? Lagi mahal na siya, mahal. So it means ug mo pick siya diha kay naap kani mao isa pud nimo ka level So pwede gyapon ka mag ana diha. That's your resistance So ana pwede siya diha magdula-dula nga level, moubos siya. Pwede siya pwede siya modula. So diha ka mo decide kung asa ka pwede ug asa ni padulong na imuhang indicator. So since na pa siya duol sa taas, it means pwede pa siya mo bounce back kani imuhang resistance level, di ba? Mahal. So before mo balik og saka, kinahanglan sa siya mo balik og baba, di ba? Ginatawag na mga pullback. And magdepend na siya sa presyo kung asa nagstay. Ba? Kung kani nga presyo nagstay lang na diha tapos ning baba na diha diri na sa sa imuha ng wholesale na level or area or sa imuhang sold na area, it means kana nga price continuation pattern siya. Diba? Asa man siya mo continue since create siya og higher highs and higher lows, asa ang continuation ana didto. Diba? O yan ang continuation. Now, for the RSI, let's say mutan-aw ta og kanina mga levels sa gikan sana downtrend na to. Ana. Na dito mga divergences no. Discuss po na to sa different video pero kani more on RSI lang sa on siya pag-read. So, pag mo hit siya og taas, that's over over sold, meaning mahal ra. And then regular price ranging, hit baba, drop gikan diri. And then wala, saka siya baba. So mo to follow the trend gihapon and then unsa ang gihatag sa imong RSI. So since momentum ang RSI and then your structure, the chart structure nimo, candle structures or unsa mo nakita sa trend, pwede nimo na iisahon para mabasa kung asa padulong ang prices.
So sa ingani, pag-abot niya og pwede ni siya magstay dugay ha kani nga level sa miski asa nga level. Pwede siya magstay dugay kung naba siya sa imong oversold or overbought na area. Kana lang atong i-refer pero on layman's term na to, kani ang ato ang wholesale o kani ang ato ang mahal. Kani ang retail, kani ang mahal na to. So, the more na mag-buy sa retail, the more na mag-buy. So, it means, pwede siya, ang uban, mo, bukod man dahil ang ato ang mga buyers sa ato ang retail, taas na gamay. Di ba? Magamay ang ato ang supply, mo to mag-increase po ang presyo. Sige, daghay palit. And then, mo to siya, levels. So, kanina indicator is mo muhatag sa imo og verification if unsa ang current trend. And unsa ang current trend and unsa na ang current momentum nimo. So, mao ni siya. If ever mubasa mo using RSI, so, ma-apply gyapon ninyo ang trend structure na to. Diba? Higher high, higher low, lower low, lower high. And the price movement. So, diri, makabalo lang ta kung, kanina presyo di ay kay mahal na. Di ba? Kanina presyo di ay barato na kay kinanata sa ubos. Di ba? Kana ng mga presyo na mong ginatanaw. So, kato lang, unta, nasabtan ninyo to. And, natay uban ipang discuss pod sa other videos nato. So, share and then subscribe para ma-notify kung maglabas ang ato ang mga bagong videos. Namoy natun-an. Again, Relative Strength Index, RSI, measures momentum nimo no sa imong trend. So, uptrend or downtrend. Babush!